Uy. Medyo bugat ba ya? Ayun na, abli na. Magkaan na lagi. So yun, doon ko pa-flight ko. Oo. Skirts. Ay! Tiglan si Jeff. Ay! Jeff. Ano yun? Abin na ko mga flight. Ano yung ko ano? Dagang guys camera. Wala man si Emily Fernandez. Much money. Dua lagi moto picture. Lagi indak ko. Ah. Hindi na nakumansi ba eh. Ako sabi na. Sabi ako skating ni Kurente, di man tiwasog tuyok. Emergency alert. Kaya Saan ka ba? nakaw again. Smoke bacon sa live kira to. Animal. Gin. Gin. Inyo. Morning pa. Emilio. Ikaw may tulog sa ako. Emilio. Asa tong bar na to? Wi-Fi din nila. Ma'am, na may Wi-Fi. Nas chat. Yes po. Nas chat? Ay. Ay, oy. Ha? Oh. Uy! Hmm? Oh, na-food dito. Up. Up. Ay, gawin. Hello.
European ba? European. Babe. Kanawa sa sirklado, babe. Are you in it? Are you in it? Oh, in it. Salamat sa iyo. Ito vlog.